Sa atong silingang lalawigan sa Negros Oriental, duha ka babay ang nakitang patay sa managlahing lugar. Ang report ni Nico Sereno. Unang nakitaan nga patay na sa creek sa barangay Datagon sa lungsod sa Pamplona si Rosemary Macala Minyo. Base sa pakisusi sa kapulisan, nagtugway og baka si Macala, dala na sab ang pagpangahoy nga pangsugnod. Apan posibleng nadakin-as kini dayon natagak sa pangpang nga may giladmon nga 50 katiil. Ug sa dihang nahulog, posible sab nga napantok ang ulo sa dakong bato. Giapil sa investigasyon sa kapulisan kung duna bay foul play sa nahitabo. Sa pikas bahin dito sa barangay Balaas sa lungsod sa Manhuyod, usa ka wa pa mailhing babay ang napalgan nga patay. Sa pakisusi sa Rural Health Unit, nadiskubrian ang dinunggaban sa dughan sa biktima. Walay nakailas sa babay ug ang timailhan lang ang gisulob niini. Gibana-bana nga nag-edad kini og 30 ug 49 ang gitason. Duda sa kapulisan, gilabay sa maong lugar ang biktima kay wa may nakaila og giingong gisalvage kini. Gisusi sa mga otoridad ang motibo sa krimen ug kinsay nagpaluyo niini. Nico Sereno, Balitang Bisdak.